Di man nangutang man ko kanang Mio nga kuan motor. Saan Mio? Nangutang lang ko dayon na kaduha biya ka bulan wala pa ko kabayad. Hulmas ako dira bi. Uy, hindi ko pa. Ha? Naglisod mo po diyan, nagani mi. Dili nang katong nang wala man ako gipakita sa akong camera good sa akong wala na ako gipost sa FB. Then nangutang kog Mio ba kay para service na basig makuan ni dung ba basig embargo duha na ka bulan wala makuan mo ko kabayad. Sabi kay Mio. O wala lang ako gikuan, wala lang ako gipost. Kung mas ako dira bi pwede. Pila man? Ah, grabe. Sure ba? Mga 100. Kita kay magpahulos ba? Ikaw magpahulos na sa kudira. Ano na lang? Manghiram na lang sa kuan. Pwede makamangutang sa bangko. Ayo, uy, dili pwede, uy. Sao man ni, uy? Chat ako si Mami Angela. Ayaw sa uy, kay maulaw. Maulaw ko man dyan. Wa ka nang Mio nga akong giutang is wala pa na ako gipost sa TikTok, sa Facebook, wala pa. Kuan kanang aya na nako na siya i-post kung example makabayad na ko bisig unom ka bulan. Aya na nako na i-post. Nang utang mo pa. Kuan man kanang wala man ko service kanang sakyan-sakyanan. Pause na sa kudira ba? Ha? Frank ni? Dili uy, say prank ano man. Say prank. Take. Lagi mo na kung problema. Tanong ako kung asa pwede. Mauna kong problema ron nga. Gusto ko kabayad jud. Kanang mga tanas ako asa pwede mangutang ba? Walay mga linding dira nga magpautang. Ay naman siguro linding dra mi. Tingin ba? Nya kay ang mga linding kay murag nahurot naman ako nig pangutang god basig mapailan akong kaso ba. Sao man ni oy? Si Chika Berta ka no magpahulos ka to? Siguro ba maprinda to ilang kuan, maprinda to ilang Isin ako unya nimo ang kanang Mio nga akong giutang ha, nga motor. Oh, dai. Wa ko kabayad god, duha na ka bulan wa ko kabayad. Sure jud mi? O lagi. Ha? Dapat diuna pa ni mo imong balay bago ang Mio. Okay naman, ano naman ang budget sa balay? Na may budget sa balay din ang kaning pagbayad na ko sa motor ba is wala gyud ang Mio, wala pong kabayad, duha na ka bulan, wala ko kabayad. Kisa kay magpahulos no? Ha? Pila man sad? Mga 6,000 gyud ana, wa ko kabayad jud dung ay. Kay 3,000 man ang kuan, 3,500 man ang bulan dayon, duha man ka bulan ko kabayad. Sila ko ba ano Kasi ka pa na kabayad. Aha, katanin no? Ano yan lang ni magpagpano na ka, magpa-sponsor na ka sa TikTok. Uy, dili ko uy. Maulo gani ko Sir Alvin. Naman kahay ko Andra, naman kahay ka ng mga Arabo nga nagapay na magkwarta. Kanang mga pareha na kanang mga Bombay gapautang og mga tagahapon-hapon. Oh. Uy, maulaw ko na uy. Lain na ba na sila tilngon kay kuan kanang magyaw-yaw ra ba na di ka example, makaabsent kag isa ka adlaw, magyaw-yaw bi na sila. Nulo. Mga asa baka na asa. Asa ya kay dili man gud pwede na kayo napamangkoy ko ang savings nga gihulog-hulugan sa asa, di man pwede magdubol. Try sana ko may mag-search ako sa kanang kuan YouTube kung
pwede mo makautang sa bangko. Uy, dili pwede dong uy, ang bangko. Naamay ko kuratiral good og gihatag. Unsa na? Unsay para na? Sa? Kuratiral. Kung mangutang kag bangko. Example, imong mama, maestra, anak, pwede na siya. Di, imong uyuan, imong papa, anak. I-chat na ako akong auntie, may try na ako chat. Hindi na totoo, hapit na ko. Aning, kanang si Chika Berta ba mo pahulos ka to siya? Siguro, nadapon po siya kwarta sa YouTube. Okay, pila to yung gipadala gahapon? Kuan. Ang buto na ko balo. Ala, problema biya ko ani ay lang saba nga ning kuha kog motor katong mahalon katong murag Aerox ba? Katong murag Aerox gani. Nice ba ito siya? Pero ako i-send mo karon. Pakato na dyan kag Davao, anak. Nga oy. May tag-untag kuan kanang makabayad ko karon kay ug dili ko kabayad karon duha ka kuan. Ma-embargo man gud, ma-embargo. Kuan ay withdraw na nimo imong kuan sa TikTok. Pwede po, no? Pero dili makaabot ko kay murag ako sa TikTok is murag 4,000 ra ni makuha. Kulang gihapon. Pwede mo ka mangutang na niya. Baryan na nimo GCash ba GCash? Wala akong problema ron, oy. Pwede mo may GCash. Wala di kay ko tabangi po ko dong Kirby. Uy, asa man ta makahulos og kwarta ani? Sige, nako i-chat. Kinsa si? Dere among silingan. Doy maulaw pud ta ana pod basig maulawan ta ana. Ingna man ako nga po Ayaw uy. Kada lang kuan sa imuha gyud kanang gikan gyud sa imuha. Uy, kwarta no bisag piso. Nga uli anak ka. Wala pa. Si kuan ka no magpahulos ka na si kuan no? Si Antigo? Dagan na sa kwarta. Si kuan si Sir John Gravity magpahulos pud na. Dagan sa kwarta yun. Mga dato man to sila. Ako na may pobre. Nya si Ayumi kay magpahulos man po si Ayumi daw nako. Ni message man siya. Sila? 3,000. Ha? 3,000. So 3,000 na natong pangitaon. Oh. Wala ni Odto na mite. Ako na lang, naman ko'y $30 sa kuan. TikTok, yata doon ako timuha. Ay, oy. Oy, salamat kayo kay